manang bayad ka nga sukli pa kung gipalit og makaon. 100 man tong gipadala nako sa imong nga kwarta. So si Papoy, imong gisugot di at tag-40. Pwede. Nagluto na kahapon na biya. Wala pa, oy. Alas 5 pa gani, sa'yo pa kayo para magluto. Pindot nung kay nang sayo taman ni hapon kay nanambok na biya ta. Maining mahilis ba wago ta matulog. Hilis. Hilis ba, oroy? Nga dako man kay kagkaon. Grabe po ka makaingong nga dako kay kog kaon. Ay mura po kagamay kaon ba. Pero dili na ta maghiskot ana. Importante ba mga magluto kag sayo. Karon nagudod-taon, oy. Napakugit pang tanaw sa Facebook. Nako. Unahon pa man hinuon ang Facebook dia. Uy, dapat mag-prepare ka daan ba kay hapit na alas 6 manihapon na ta. Unya na lagi. Kay madubli atong gasto. Na, nga nung madubli man guna ba? Alangan, kung mga untag sa'yo karon unyang alas 10, magluto na pugta kay gutom. Ah, sige, dili na lagi kumukaon nun yung alas 10. Kalimtan na ako ng orasan na. Bantay lang kang magluto ka unya ha. Dili na lagi. Aw, tanaw na to. Uy, girl, wala mo kay bugas. Pagpetsa dito lakaw. Ah, wala na tayo bugas. Kaklaro atong gingon ako sa imo ha, wala tay bugas. Mangutana pagyud ka. Oh, di, magpalit dito. Problema ba din na? Be, kwarta mi pre-preta atong bugas. Kasi kwarta. Wala mo ko'y kwarta. Tanan ba na akong sweldo na si Muha? Ay, tama dahil no, ay 100 diri o pagpalit itong 2 ka kilo. Ah, grabe. Uy, ako gapoy papaliton. Nga ako amanta ng kwarta. So, ay pagreklamo diya, kay gusto na makakamukaon. Dara o. Ay, nako. Hamid na ba? Balik tayo na, di maglangan-langan. Bugas, 2 ka kilo. Ups ba, isa ka. Uy, ano naman ka diha? Asa ka pa? Mo ito kog sentro, magpalit kog bugas. Naog diha kay mahagbong ka. Ay maubad ko pa be. Inani na lang. Ikaw na lang mo itong sentro magpalit og bugas. Naog diha. Oh, okay pa. Ato ka sa sentro magpalit kag 2 ka kilo nga bugas ha. Kakalayo, itong sentro pa. Inani man eh. Mupalit kag 2 ka kilong bugas, gatong tag 40. Tag 40 ha. So naa pa ni sobrang nga 20. Sabot ka. Oh, kasabot. Saan man ako ng 20 pa? Ang 20 ani imuha na. Tinood ka na imong gingon pa. Tinuod lagi. Sabot gani nato ni. Basta sabot sabot na ha. Okay pa, magpalit ko bugas tag 40, 2 ka kilo. Yang sukli ani nga 20, ako na. Okay, tama ka. Imuha na ang sukli nga 20 ani. Okay pa. Oh, asa naman ang bugas? Ah, si Sayan akong gisugoy. Nakita naman ako sa dalan. Siya na lang akong gipaadto dito sa sentro. Na, magkadimao ba ka to? Ano dili man nga gi-explain man ako sa iya pag-ayo. Aw, bantay bitaw kag di mao yang paliton ha. Relax lang diha. May pang magluto ka danog sudan samtang wala pa diri sa sayon. Aw, murag maayo na plano. Pagkalablisit ni Minggingas. Ay, salamat na si Sayon. Sayon, pagdali dire. Pa, wala may tag 40 nga bugas. Nahurot na. Ay, wala ka kapalit og bugas. Wala gani paano kay tag 50 na. Oh, 100 man tong ipadala nako sa imong nga kwarta. Kung tag 50, di makapalit gyapon kag 2 ka kilo. So si Papoy, imong gisugot di at tag 40. Gali no, pagdira man to kay 100 man ang kwarta. O ngano nagkaon-kaon naman kag makaon lagi. Ah, manang bayad ka nga sukli pa kung gipalit og makaon. Darang kwarta nimo pa og. Kagsinta na lang na, kay gikuha na ko 20. Ah, kung makagsabot gani ka, sabot na. Para dili ka maipit nini. Order, asa naman ang bugas? Kay magdungag na ko. Magpalit pa. Ah, di naman ni hapon para makadahit ka. Sabot